Good the rest, Kuya Romy, mayong hapon kaningang tanan. Mayong hapon usab sa mga naminaw karon o sa nag-view sa imong FB account. Kuya, tawagan ko sa pangalang Walter o kasamtangan ni Muyo sa Imilda sa Buanga, Sibugay. Ako gining gipadangat sa inyo, kuya, kining akong kagahapon, ibanan usab sa akong suliran karon. Aron mahatagan usab ninyo o kahayag kining akong nagdulong na pagmanahuna. Aron inyong hisabtan ang tanan, ako gining sugdan. Walter, ano na ko'y pangutanan nimo? Unsa man ka ma? Doon ako'y pangutanan nimo, kabahin kang Juver. Ang kauban ako sa akong trabaho? Oh, unsa ba? Daghan na ang gaduda ninyo. Gumikan sa kanunan ninyo paguban-uban. Ay tuwa ng mga sulti-sulti has palibot. Unya, unsa may buhato nako, ha? Ako lang ba? Tunlon ka ng tanan? Kanang mga pagduda nga gipapati sa mga silingan? Dili ta mabuhi nila. Ang ako, nga di na sila mamantay. Nangutana ko nimo, anak. Unsa man gayod? Ha? Doon na ba kamoy relasyon ni anang Jove? Naunsa ka ba? Nagduda ka? Managsama ning lalaki, Unya, labihaman ninyo ka-close. Nahala, anak, di nila ko mangutana kabahin ni anak. Sige, doon na ba ko'y lapton? O, kinahalan nga maatimani mo ang tanan. Kato akong gibang tugon, ha? Total, wala ka may pasok sa opisina karon, ha? Lagi, sige, Okay, ako ti man ang imong gisulti. Sige, anak. Tuwa na siya. Dakit na si mama. Nagduda sab nga aduna kami relasyon ni Juver. Juver, mga duta sa pagkadian. Pagkarian? Gusto na ko nga dito ta mag happy-happy. Kung gusto ni mo, may buwan problema na. Si mama, doon ay mga pagduda na to. Ano ba? Siguro nakita niya kung unsa ta ka-sweet. Panahon nga buato ka dito sa bahay. Ay, nagpabalik ka ng mama ni mo. Ang importante nga, ano yung punta? Nag-ubang kaya punta. Pero, Juver, doon ako importante nga isulti mo. Basta ka na? Nakahinumdum ka ba? Niya ito isulti ko ni mo. Kabahin sa akong kachat. Kato? Si Karen. Si Karen? Katutuwa sa Amerika. Niya? Mao kini kahaso sa akong nahuna karon. Kung unsahon ako. Sige. Di pa karon panahon nga magkisuda ka bahin kang Karen. Basta, ang ako lang nga sa sulod adlaw, dito ta sa pagadian. Dito ta mag-happy-happy. Unsa ka ba? Ingon sa wala kay gana. Pag-ilis na diha, mugawas na ta dinhi sa hotel nga atong gikatulgan. Sige. Sige po. Wala ka na ko sa gawas. Alas 9 na, Mapas ako sa gawas, ha? Pagkatanong ko dito. Okay. Sige, magpaabot ko nimo. Siguro. Nagunaw na siya kabahin kang Karen. Usaw ka na ako, kini. Di pa rin panahon nga ako siyang sultihan. Sa plano ni Karen, gusto siya nga moanhin din sa Pilipinas. Matod pa niya nga mupauli siya din Kung gusto siya makikita, nanhin ako. O panusap sa pagpauli dito silang lugar sa Iligan City.
dito sunahan. Dito ko magpahabot. Mulakaw na ko ba mo dito? Ginaot ko nga magkasabot si Juffer. Kabahin sa among sitwasyon. Niadtong higayon na, ingon sa nakita nako sa dagway ni Juffer nga nagbagulaan ng kini. Gumikan kay aduna ko'y ka-chatmate nga taguon ta lamang sa pangalang Karen. Tuwali siya sa Amerika, nanimuyo, kauban siya mga ginikan. Og lagi, kay dugong Pinoy manusab, mao kadto nga dali ra akong ikasabot usab si Karen. Og hangtod nga unsa ba Javer? Sige. Matulog na lagi ko. Na lang diya. Ha? Pagod na lang. Kasi pag una. Sige, Ki. Patulog pa na tawag. Okay. Naka-online si Karen. Ha? Naka-online siya. Ano yan? Mas mayo siguro nga magsultihan na yun eh. Kabahan Sige. sa iyang plano. Kamu. Hangtod ka na sa ato itago kini atong relasyon. Di ba, Juffer? Mga lagi. Managsama tayong lalaki. Nag-ipon sa usa ka dawag. Huwag ani na sayo ng ako maginikan ng kawahin sa atong relasyon. Huwag hangtod si Mama. Nagduda na nato. Ano yan? Sabay, lawan mo ba sa itong relasyon? Siguro. Juffer, ang kunon ko nga, nahigog masab ko nimo. Apan, nahigog masab ko nga itong kagaran. Ano yan? Usapan mo na nga. Ang ngayon maghanga ko siyang sultihan. Kabahin sa itong relasyon before siya mo anhin din sa Pilipinas. Hi, Walter. Hi, kumusta ka na? Kadugay pa nimong dion ang imong kamera. Kaganina ko nagpaabot nimo. Karen, ang imong plano? Yes. I'm planning na muanhan ko din sa Pilipinas. Doon ka lang sa pagduaw sa akong lolo ug lola sa Iligan City. Okay. Mo anhe ka rin eh. Unya, gusto ko ha nga mag-uban duha. Natural. Mag-uban ta. Basin o doon na kay. Lain nga hinigugma din ha. Doon nakita kang babae. Ako? Uy! Karen, ikaw lang akong di mahala. Ikaw lang, ugwa na ilayin pa. Bantay ka lang. Basta, gusto ko nga, after sa ato pa nakita, magplano dayon ta Magplano about what? about marriage. Kasal? Sige. Nag-andam ko pagkaon na lang ninyo. At Jover, niya kini mong paborito, di ba? Yes, ma'am. Kana, ma'am. Kana ko. Kanahan ka. Kana ko. Ang ako sab ma, ganahan ko ng spaghetti ma. Sige, daghan ko giluto. Kajut lang. Kay magkuha ko dito ha. Dito ko sa kusina. Kay tuwa pa'y daghan nga akong giluto. Pagkuhat una mo. Yes ma. Ganang luto yung mga wala. Oo. Daghan mo kayo. Ikaw, ganahan ka ani? Ha? Ako kang ungitan ha. Sige na. Iyo, kita to si mama. Asay ko na Magkikagod. Tuwa sa kusina si mama. Sige na. Ay, ako ihingit ni mo ha. Sige na. Nangasa ha. Unsa ka nang ako nakita? Ma? Jover, Walter,
tinuod pang ako mga pagduda. Ma, I'm sorry. Sorry kay ma. Nagasabot ko. Kaniadto pa. Doon na dito kay mga pagduda. Nga doon na kami relasyon ni Antong chauffeur. Kumikan sa ako mga nakita. Dili lamang sa usa ka higayon kundi sa makadaghang higayon, Walter. Ma, maginaot ko ngayon ko na sabtan. Maginaot ko pa nga. Imong sabto na akong pagkatao. Nasayod ko. Sukad pa kaniadto, di ba? Kung unsay mga plano nimo sa imong kinabuhi, ako kang gisuportahan. Hugmao nga kung aduna man ka mo'y relasyon ni Jover. Oh, hala sige anak. Hog ako na imuhala nga musulti sa imong amahan. Silver, manginaot ko kayo ko masabtan. Sabtan? Muanhi si Karen. Muna si Karen. Naglibog ko. Ano sa iyo ngayon ako buhato na? Wala ba ni? Hindi ako sumibawanan mo, anak nga. Ang anak naman, bawal naman si Karen. Sa'yo ko nga, nagsilos ka. Di ba? Sige, pangantaw ni mo. Wala ba? Gasilos ka. Mga gani. Nga. Sabi ang mas Karen din eh. Bulag lang ka ako kang Karen. Or, Jover, Oh, mahal ko sabi ko. ako sab. Usa, di ko gusto maglagyot. Mga gani nga. Nangyatang ba? Kita na naman nagsama. Kita lang ang maguban. Kanya, o sa may plano ka na nga. Uhod makado si Karen. Naglibog ko. Kung nasa ingan ako buhata na. Naglibog ko kung kinsa akong higugmao na. Ikaw ba? O si Karen? Kuya Romy, hanggang sa bayag karon, naglibog ko kung unsay ngay na kong buhaton. Love kay na ko si Jover. Ang akong live-in partner karon, sama na ko na lagi sa. O, napusap na ko si Karen. Hapit na siya mo paulo. Hapit na siya mo adi din sa Pilipinas. Mahuman na ning problema karon sa tibok kalibutan. Pandemic, lalo niyang paulit na dito sa Pilipinas. O lalo ko sa mga kanina. Kung sa maingay na kong buhaton, kinsa man kanina, kang Jover o kang Karen na kong pilihan. Magpaabot ko sa inyong magulawanan ang inyong magtampo, Walter, Ibilgan sa Walter City.